Go! Ayaw lagi katawa o sa gani. Ay! Naday mo dra day tanaw. Wala intro. Gigutom na daw siya daw. Kaon siya gano. Tawag gani. Dynamite. Tapos sa paligtoob, gamay na french fries. Share lang na mo ang love story. Love story ba? Ako, nagyaw-yaw ko, tapos siya kaon lang. Mga nga na mga babae. Mas ano nila, priority nila ang kaon yung dami. Alam, hang, kung sabihin pa, hang kayo, hang. So, ano mo start me, tawag na ko sa akong mga gamay na followers, subscribers dahil. Followers naman nun. Subscribers. Bisakol. Bisaya si Angkol. Natawag siya mga Bisakol. Salamat sa mga 47 hapit na tamang 50 subscribers. Bisag gamay pa lang kayo na ako'y matawag na organic na subscribers na sigpangutana nag-upload ba daw ako sa YouTube, naka-upload na ba daw ako, nag-vlog na ba daw ako. Salamat kayo sa tanan. So mag-start me. Ayaw katawa. Ayaw katawa. Ayaw man yung mga seryoso kayo ta. Hindi ba lalim mag-vlog ha. Sorry, feel sa ta. So una kung naka-remember pa ka, asa ta nag-start? Asa ka ni mo nakita? Asa ka nakita? Davao. Asa sa Davao? Boarding house. Sa to na years. Sa to na year. Oh, cut. Kung sa to na year. Kalimot. 2011. 11 ba? Guru. Nagkita may sa social sa Washington. What? Washington bitaw. Washington Boulevard. Sa Trading Boulevard. Sa likod sa sa Almendras Gym. Nakapangutana si mo ha. Masay mo ang first impression sa ko ha. Nung primero na to nakita nga unsay mo hang ma-describe sa ko ha. Oo, kakalimot. Ito bag ayaw. Nga na. Hindi ko alam kung tapos ka na ba. Tapos na gani. Oh, nag-cut ka man. Ako'y pangutana sa imo ha. Atong primero na tong kita. Unsay mo hang first impression sa ko ha. Payat kalbo. Gwapo. Kapo daw. Oh my God! Wow! Pero hindi joke lang. Pwede ka Tagalog. Ako, Bisaya mo ko. Ano siya? Hindi siya kaya kabalo mo Bisaya. Tagalog siya. Nasa accent na Ilongga. Sana all. Kung sa pa? So ako, hindi ko nabukutan nun. Sige, tanong na rin ako. Bukutan ako. First impression. Una na ako siya nakita. Nakita ka sa dorm mo, no? Guru. Sa Bangkiluhan. Nag-dorm siya sa Bangkiluhan. Nakita na ako na siya. Natalikod. Dili pa may kailato. Nagtalikod siya. Tapos, mabu pa yung buka to. Guru. Napansin ako siya. Bina ako siya, tumboy siya. Labi Tapos, mo. bitaw. Judgmental lagi ka. Hindi, mo ako nakita. Lain. Labi mang kasabing tumboy. Hindi pwedeng boyish lang. Kasi boys nila. Boys na. Okay, hangyo. Tapos, mo to, pagkaduan na mo kita sa Boulevard na, nalag sila to. Nakita na ko siya. Ay, gwapa man dahil na abi na ko ano siya. Gwapa man dahil. Gwapa dahil ka? Mo to. Share na ako. Gamat na ngayon kung number siya ha. So karon, napunta na kasi mo ha. Dugay naman ta karon kung sa ibuhang wala na ikuan ha, wala na yung nga tawag ani ng atik-atik kung dili ipakita na to kung sa imong dili ganahan sa kuha o ganahan nimo sa kuha. Pero kani pangutana kuha lang yapon ni. Ko ba pangutana ka di mo ta sikat mo.
kini nga pangutana ako na nagsulat anay ganiha. Kay nga ta famous na kay para mangalap tag mga pangutana sa mga ano, para to subscribers. Ako lang gyapon ni. So, mangutana lang ko siya ha. Kay kabalo na ko unsay ang di ganahan sa kuha. Kabalo po kung unsay ganahan niya sa kuha. So, gusto na ako na iklaro kung unsay mo ang ganahan sa kuha, di ganahan sa kuha kay Ano na? siyempre sa ganahan. Unsay ganahan nimo sa kuha? Mas gusto ko ang hindi kanahan. Nawaw. Say masunod ha. So sige, ang dili ganahan. Unsay dili nimo ganahan sa kuha? Mataas ang boses. Oh. Isa pa. Ano pa? Wala ko. Isa lang. Saglit lang. Gusto makaintay. Soko na. Okay. Game. Dako og tingog kaya mga Bisaya mga dako pingog. Kaduha. Mainitin din ang ulo. Oh. Pag gutom din. Pareha ta. Paggutom. Pareha ta. Di sa ganan sa kuha kay na time na paggutomon ko. Pan ko nang dali masuko lang ko kay kini na may time na siya busog niya ako gutomon. Nga mo ingon ko siya na mga una ta. Yung sa taon-taon na kay siyempre busog pa man siya. Kaya ako gutom na kay ko, diyan namin mga away, masuko na ko nga. Sabi sa gawin gutom na kay ko, ikaw, Juan, di pa ka mukaon? Halata man gyapon nga magutom siya kay Oy, payat. mahal, gutom na kay ko, mahal. Gutom na ko, mahal, oh. Gutom na ako. Ang anak ko. Tremors. Katulo. Moody. Moody. Moody ba ko? Oo. Ikaw kaya? Moody ka rin, oh. Moody. O, isa pa. Ay, grabe, karabaw. Hindi mo naman. Tama na to. Pati ikaw ang masunod. Ang ganahan mo. Grabe, puro lang ganahan ako, ah. Mga bisakol, binuang kayo. Kaya ang isulti, ang iyalang isulti, hindi ganahan sa kuha. Tagaluto. Luto. Hindi mo nahilig mo luto. Tagakain lang. Hindi, ang gusto mo sa kuha. Kumakain lang gani ako. Ano problema mo? Ay, sa describe mo sarili, kay ako pa man. Ani na, tama na yun sa'yo. Wala rin ganahan sa kuha, tagaluto. Ito pa, Butan kiss ah. butan. Kiss ah lang. Hindi na depicture. So, namatay time na, namatay bad side, namatay good side. Diba? Masipag. Oh my God! Wow! Pwede. Tulo. Tulo lang. Last na lang, Mi. Para maganahan po sila na yung anak na ko. Kasi na lang na. Kuhaan ko. Kabalo ako muluto. Ay, kabalo lang ako muluto. Ano itong isa? Mabait, masipag. Mo lang na. Nagkagay pag isa. Nakikinig ka? Dahil naman. Marunong sa gawaing bahay. Na ako magod ako mahilig ko mangimpyo. TikTok ko na mahugaw-hugaw. Pero mamalay. Dili hugaw pero daghag mga butang. Na medyo kalat siya kay kwarto lang man dili man sa balay jud ni. Room lang man gamay lang ang space. Ikaw, ano gusto mo at hindi mo? Hindi! Ano hindi? Okay, what are your dislikes and likes? So, magsugot ko sa Whatever. dislike. Una-una, ang mga babae, malita. Dali lang kayo mag-change ang mood. Muna sila mga babae. Hindi na ako ganahan siya hindi ganahan siya na malita. Pero, sabtalon ba na ako ang ugali sa babae na nga namin yung babae, malita kayo. Strikta. Strikta na siya pagdating, pag-abot sa kuha, strikta kayo ni siya. Basta strikta siya sa kuha. Pero sa uban na tao, buta na siya. Sa kuha lang siya. Normal naman siguro na na sa uban tao, butan yun ka. Pero sa imuhang uyab, sa mong partner, dili na may iwasan na malita yun ka sa mong partner. Ay siyempre, pag love mo ang usa ka tao, ipakita dyan mo na nakay-concern sa yaha, pakita mo na malita ka, kay di man makita ang tao na love ka kung
pakita yung bad sides kay para masabtan kanila siya. Ang ganahan ako siya ha. Pag-abot sa pagkaon, ihatag gina niya tanan sa kuha. Love you. Pagkaon, kay nawala na ka, diwang kay ta. Ingana na ko payatan ko ha, pero dili wala ni kuha na. Patawag ani. Wala ni pasaran og kaon. Nakoy kaon pero hindi payatan jud ko siguro. Wala pa time. Panahon naman na tambok na sabon. Panahon na na. Di ba? Oh. Ang ganahan mo na ang ganahan ko sa isa sa pinakaganahan ko siya kay pagdating sa pagkaon, dili siya nagadalo. Ihatag niya tanan ang pwede niya ipakaon sa kuha. So ako lang ay sayang mo yung nga di na ko anak kay busog ko siya ang nagapili sa kuha para daw magaunod-unod mo daw ko. Ano? Ano Buto-buto na kahit ha. Pero wala ko na pasaran sa kaon ha. Nami pagdaghan mo yung pagkaon. Bisag ordinaryo na tao na gyapon may pagkaon. Everyday gyapon may nagkaon 3 times a day. 4 times a day pa gani. Pero payat lang jud ko. Ang sa pa na ako ganahan siya, ayaw kong tanawa! Sabi mo kanina ang hindi gusto, sunod, hindi ko maintindihan. Ang gusto mo na? Karon, ang gusto na nako karon. Wow. Sorry. Tapos, ganahan ako siya, mahilig ang lingon niya. Gusto ka ni mahal na gamit. Siya nag-provide siya ko gamit na nag-aisip na kahalang. Mga bisakol kahalang, yung mga bisakol. Pandamay. Hindi kaya. Halang. Ang ganahan ako siya, siya nag-aisip kung sa bagay sa kuha na gamit, sapatos, pantalon, mga t-shirt, alas mga t-shirt na ko, siya ang nag-provide na nag-aisip na mas bagay sa kuha. Kaya dati ako hilig ko puti. Pinakakalaban mo yung puti kay kapoy na mga laba. Ikaw nagalaba? Tumana siguro to? Ngayon mo ah? Ikaw. Ano pa? Wala na? Ngayon pa na ako siya, siyempre, ang beauty. Ay, guwapa galit ko. Are. Cute. Ay, Siyempre dako ka? Bilay height ni mo. guwapa. Ay, hindi. Guwapa. Siyempre. Ikaw ang pinakagwapa sa tanan. Bisan pag mudukol sa kuha si isulti ako class. Ayaw. Bisagin nga na may magbay ko si mo dahil ngunit ang ganda kay init kayo. So mo lang to ako ang ganahan sa iya ha. Kami karon nag-abot kami og bilata. 8 years and 11 months. 8 years and 11 months. So kada na kadugayon wala may perpekto na relasyon. Ang amuha lang yun na away bati. Ala lang style na mo. So naabot mi karon kay naman may God na gina-center sa mga relationship. So naabot mi ani thanks God na bisag ang among relasyon away bati kay libre ako unsa ko daga kini siya pusa. So away bati mi kay dili mi magkasundo sa nami mga butang nga dili mi magkapareho gusto kay kini siya basta mo na siya nga dili siya gusto na nakoy buhaton hindi siya gusto napo siya buhaton na dili gusto pero thanks God naabot niya po mi yung mag 9 years na. O kato lang nga karon nga video kato lang sa na i-share na mo gamay ang mga relation unta na may matun-an na dapat sa usa ka relasyon dili kailangan na taas ka o dapat o ikay masunod o ako'y masunod kung babae ka o lalaki dapat pantay lang mo. So mag-away man mo pero at the end of the day kamo lang gyapon. Mahal mo ang tao. So, mas intindihin mo ako? Wala mo tayo choice. Ana ang babae. Di ba? Di ba mga bisakol? Ang babae dapat masunod. Pero, napoy side na kami po dapat ang sundon. Dili lang kay
manambot side po na amo sabton dili lang kay kami lang permit masabot sa inyo unfair kayo ba nga na mga babae unfair kayo so Ano nga unfair? Mas tangkad na yung mga lalaki sa babae? dili wala pa Dili na ba? base O, tama. Dahil Di man magbase Mainom sa- na lang kong tubig. dili magbase sa physical no pagkaron nag-away na po minaw so pero kami lang yan po away lang may pero walay bulagay di ba oh. So unta na mo magamay lang nga makutlo nga pagtulunan ano kay Bisaya ko Tagalog man ka Sige. na samo ang relasyon na unta na mo gamay na machismis amo kay siyempre private man giyaya lang nako siya na mag-vlog kunuhay kay bisag di pa may famous pero malay natin malay nato di ba kay dingin man ang kalimutan kung karon na time dapat sa baba kasi siyempre nag-start naman tag-vlog so balay mo sunod mabutas taas so thank you sa gusto ko magpasalamat sa ako ang mga sa gamay lang kayo 47 subscribers thank you happy to ta mag 50 pag mag 50 maghatag og load so happy to ta mag 50 murag lami kay sa feelings na gamay pa lang kayo pero happy gyapon ta ka natay 47 na subscribers na tapos nay mga tao na mo message ako sa messenger na nag-vlog na ako parang natay gamay na organic na subscribers salamat kayo ug pasalamatan ako si Bulo family si Rodney si Bubong ug si Diging ug siyang mamang papa na sige ingon na Nick di lagi ma-play mo ang vlog sa TV net na sige sila comment ako Mana sila mga organic na ko na subscribers. Salamat kayo kang Rodney kadudong Bulo. Rodney Bulo kang Bubong o kay Giging siyang mamag papa. Call. Lago na phone call. Nagalaag mo ko sila. Ilago sila. So salamat kayo sa suporta ko la. Ante, kadudong Rodney. Salamat kayo. Hi! Please like, share, or please subscribe. Thank you! Kini o. Pindutan niyo. Hit the like button and subscribe. Yan na. Thank you! So kato lang sa mga bisakol, wala na muna hurot ang dynamite kay halang naman kayo. Pero ang french fries, boton. Purton ako ni karon. So salamat kayo sa pagtanaw. Padayon mo suporta sa kuha ang mga gamay na subscriber. Bye-bye. Bye-bye ka. Bye-bye. And love you all. Wala ka nagkisa ko.